Umanhi ka, ayaw paglangan Ginoo, ang among kasing-kasing nagahulat kanimo. Umanhi ka, ug lamdagi king kadulong, ang mga kanasuran nagmasulubon, ang pagdumot ug ang pagkamapahitason, nagdala ka namo sa dakong kapildihan. Umanhi ka, ikaw ang among gilauman, luwasa kami sa kadautan. Sa ngalan sa mahanog sa nakog sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugmas sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaosab kanimo. Padayon kita sa atong pagpangandam ug pagpaabot, ania na kita sa ikaduhang Domingo sa panahon sa Adbiento. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Isugid ko ang akong kasalanan, saway paglimod, isugilon ko. Sayod ka man, kining alaut, misalig lamang sa kaayo mo. Huwag tangana ang akong kasalanan, ug ang kaluwasan nga akong gipaabot, ipakanaog mo. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom ug maluluyon, wala untay mga buhat namo dinhi sa kalibutan nga makabalda sa among mahinangpong pagsugat sa imong anak. Hinunua linamdagan sa langitnon mong kaalam, himoa kaming takos sa pagpakig-uban kaniya. Kini among gipangayo pinaagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang harianong kaliwat ni David, sama sa kahoy nga giputol. Apan miingon ang bagong mga sanga, mutubo gikan sa tuod. Mutungha usab ang usa ka bagong hari, gikan sa mga kaliwat ni David. Ang Espiritu sa Ginoo, muhatag kaniyag kaalam, o sa kaibalo ug sa katakos, sa pagmando sa iyang katawhan. May bawaan niya ang kabubuton sa Ginoo, ug magbaton siyag pagtahod kaniya, ug malipay sa pagsugot kaniya. Dili siya maghukom, sumala sa makita niya, ni pinasikad sa iyang madungog. Hinunua, hukman niya sa katarong ang mga kabus, ug hatagan niya sa hustisya ang mga dinaog-daog. Pinaagi sa iyang sugo,
Silutan ang katawhan, ug mamatay ang mga taong daotan. Manduan niya ang iyang katawhan sa hustisya o katarong. Magtipon na magpuyo ang lobo o ang nating karnero. O magdulog ang nating kanding o ang leopardo. Magsalo pagkaon ang leon o ang nating baka. O ang gagmayng bata nga magiya kanila. Maghigala ang baka o ang oso. O magdulog ang ilang mga anak. Ang leon magkaon na lang dagami sama sa baka. Ang batang masuso magdula diha sa buho sa halas nga malala. O ang batang linutas mukuot sa lungib sa hagwason. Dili na sila magpinatihanay didto sa balaang bukid sa Dios. Kay ang kaybalo sa Ginoo maglukop man sa tibuok kalibutan, sama sa tubig sa kadagatan. Niadtong panahona ang rianong kaliwat ni David, mahimong ilhanan alang sa tanang katawhan. Mudangob ang kanasuran, kaniya umapuno sa himaya ang iyang puloy-anan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. O Diyos, tugahi sa imong paghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Manduan niya sa katarungan ang imong katawhan, ug sa panghukom ang imong mga nag-antos nga ginsakupan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang halawom nga kalinaw hangtod nga mawala na'y buwan. Maghari unta siya gikan sa dagat ngadto sa kadagatan, ug gikan sa suba ngadto sa kinatumyan sa kayutan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Luwason niya ang kabus sa iyang pagsangpit, ug ang gisakit dinha nga wala gayoy mutabang kaniya. Kaluyan niya ang ubos ug ang kabus,
Luwason niya ang kinabuhi sa mga kabus. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Daygon sa gihapon ang iyang ngalan, magpabilin ang iyang ngalan ingon sa adlaw. Diha kaniya mapanalanginan ang tanang kaliwat sa yuta. Ang tanang mga nasud nagsangyaw sa iyang kabulan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Kay ang tanang nahisulat sa kasulatan gisulat aron pagtudlo kanato, og sa ingon makabaton kitag paglaom pinaagi sa pailog ug sa kadasig nga gihatag kanato sa kasulatan. Ug hinaot unta nga ang Dios nga tinubdan sa pailog ug kadasig maghiusa sa inyong mga hunahuna pinaagi sa pagsunod sa panig-ingnan ni Kristo Jesus, aron maghiusa kamong tanan sa pagdaig sa Dios ug amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Busa alang sa himaya sa Dios, dawata ang inyong isig ka magtutuo ingon nga gidawat kamo ni Kristo. Kay si Kristo nahimong sulugoon sa mga Hudiyo aron pagpakita nga kasaligan ang Dios sa pagtuman sa iyang mga saad ngadto sa mga patriarka ug aron daygon sa mga dili Hudiyo ang Dios tungod sa ilang kaluoy. Sumala sa giingon sa kasulatan. Busa, pasalamatan ko ikaw taliwala sa mga dili Hudiyo. Awiton ko ang mga pagdaig alang sa imong ngalan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Niadtong panahuna mitungha si Juan nga magbubunyag ug nagwali didto sa kamingawan sa Judea. Siya miingon, hinulsuli ug biyae ninyo ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang Dios. Si Juan mao ang gihisgutan ni propeta Isaías sa iyang pag-ingon. May nagsinggit didto sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo, hawani ninyo ang iyang agianan. Ang sapot ni Juan hinimo gikan sa balhibo sa kamelyo, nagbakos siyag panit, ug ang iyang kalanon dulon ug dugos. Nangadto kaniya ang mga tao gikan sa Jerusalem ug sa tibuok lalawigan sa Judea, ug gikan sa kayutaan
nga kasikbit sa suba sa Hordan. Gisugid nila ang ilang mga sala ug sila gibunyagan niya didto sa suba sa Hordan. Sa pagkakita ni Juan nga may daghang Pariseo ug Saduceo nga nanuol kaniya aron magpabunyag, miingon siya kanila, "Kamong mga bitin, kinsay nagsulti kaninyo nga makalikay kamo sa hapit na moabot nga kasuko sa Dios? Ipakita ninyo nga naghinulsol na kamo sa inyong mga sala, pinaagi sa inyong mga buhat. Ayaw kamo panghambog sa inyong pagkaanak ni Abraham. Sultihan ko kamo nga ang Dios makahimo pagkuha ni ining mga bato aron himuong mga kaliwat ni Abraham. Ang wasay andam na aron iputol sa mga kahoy diha sa mga gamot. Ang tanang kahoy nga dili mamungag maayong bunga, putlon ug isugnod sa kalayo. Ako nagbunyag kaninyo, pinaagi sa tubig, aron pagpakita nga naghinulsol kamo sa inyong mga sala. Apan ang muanhi sunod kanako, magbunyag kaninyo pinaagi sa espiritu ug sa kalayo. Siya mas gamhanan kay kanako, ug dili ako angay, bisan gani sa pagbitbit sa iyang sandalyas. Nagkupot siyag nigo nga igpapalid aron lainon ang tahop gikan sa mga lugas. Tigumo niya ang trigo didto sa kamalig, apan ang tahop iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Padayon kita ni ining atong panaw sa pagpaabot o pagtukaw ni ining panahon sa Adbyento. Karong Domingo misulod na kita sa ikaduhang Domingo, pinaagi sa pagdagkot sa atong ikaduha nga kandila, simbolo sa atong pagpangandam o pagtukaw sa taliabot nga pagkahimugso sa atong Ginoo. Sama sa miaging Domingo, gipahinumduman kita nga ang panahon sa Adbyento, panahon kini diin atong mahimo ang 4Ps. Kung ang gobyerno dunay 4Ps, nagpadayon pa ba gihapon ang Adbyento dunasay 4Ps nga atong pagahimuon ni ining panahona. Ang pagpangandam, ang paghinulsol, ang paghimo og mga maayo, ug ang pagampo. Preparation, penance, performance of good works, and prayer. These are the 4Ps of Advent nga atong mahimo ni ining atong pagpangandam sa Pasko. Ang ikaduhang Domingo sa Adbyento, mi focus sa tema sa paghinulsol. Ug aron pagtabang nato sa pagpalawom sa atong pamalandong ni ining maong tema, gitagaan kita karong Domingo sa figure ni Juan nga magbubunyag. Si Juan nga magbubunyag, importante nga figure sa kasaysayan sa atong kaluwasan. Dili lang tungod kay siya igagaw sa atong Ginoong Hesus, kay si Isabel ug si Maria manag-agaw man, dili lang importante siya tungod niini, kundili tungod sa talagsaong papel nga iyang gihimo niining panahon sa atong kaluwasan. Siya maoy giila nga katapusang propeta nga nag-andam sa pagsangyaw sa manunubos. Siya usab mao ang nag-andam sa dalan sa iyang pag-abot. Ug ang overarching theme sa misyon ug pagwali ni Juan nga magbubunyag sa iyang pag-andam sa dalan sa pag-abot sa Ginoo mao ang pagbag-o, ang paghinulsol, kay duol na ang gingharian sa Ginoo.
repentance ug paghinulsol. Gikan kini siya sa pinulungang Griego nga metanoia, which means change. Pagbag-o sa huna-huna, pagbag-o sa kasing-kasing. So basically, kung maghisgotag paghinulsol or repentance, it is a change of direction. Para sa uban, it is a U-turn, which involves a change of heart and a new commitment. Mga igsuon, niining panahon sa Adbyento, mao siguro ni ang panahon in which we count our blessings. Kay naa naman ta sa katapusang bulan sa tuig. Pero sa atong paghinumdum sa mga panalangin nga atong nadawat, niining tuiga taliwala sa mga katalagman nga atong nahiaguman, nindot sad ni nga kahigayunan that as we count our blessings, we also recall our failings this year. Sa mga tao nga atong gipasakitan, sa atong mga lihok, sa atong mga pulong, sa atong mga desisyon nga gihimo sulod ni ining tuiga 2025. And sa mga higayon usab nga atong gitalikdan ang Ginoo. These two are the things that we need to recall and to repent during the time of Advent. Pero mangutana siguro ta, unsaon man ako paghimo ang change of direction diha sa akong kinabuhi nga maoy awhag ni ining ikaduhang Domingo sa Adbyento. Unsa kaha ang mga area sa akong kinabuhi that I need to make a U-turn? No? Una, change of direction also means reconciliation with others. Ang pag-usab sa direksyon ug dagan sa atong kinabuhi, pwede usab nga atong masabtan ang pagpakighiuli ngadto sa uban. Nga atong napasakitan, nga atong nasaypan sa atong mga binuhatan. Ug mauni ang gihisgutan ni San Pablo diha sa ikaduhang pagbasa, diin nakabantay ang apostol nga sa komunidad sa mga matuuhon dunay panag-away, dunay panagbahin-bahin, dunay panagbingkil bisan sa mga miyembro sa mga misunod sa atong Ginoo. Si San Pablo sa ikaduhang pagbasa mipahinumdum og kanato karon nga mauusab kini ang kahigayunan that we need to settle our differences and we need to sustain one another in mutual support and acceptance. Ang panahon sa Adbyento mao ang pribilehiyadong panahon sulod sa tuig. Diin maablihon unta kita makighiuli ngadto sa uban. Sa atong mga gipasakitan, sa mga nahiubos ug nahilayo. Ang pagpakighiuli could mean to extend a welcoming and forgiving hand to those whom we have hurt and we have wronged. Kung dunay mga tao nga dugay na nimo nga gibungulan, nindot sad nga niining imong pagpangandam sa Adbyento, tawagi sila just to say hi, hello, without talking about the things nga inyong giawayan. Siguro kung dunay miyembro sa pamilya nga wala na mo nagtagad, bisitaa. Bisan lang magdala kag chiffon cake. Pero as simple as that, it shows a welcoming gesture nga buot makighiuli ngadto kanila. As simple as pagpangamusta. To greet them can go a long way. Ang paghinulsol nga maoy awhag nato
karong Domingo can also mean niining mga butanga. Repentance means from hardness and bitterness of heart to joy and peace. Nga una ug labaw sa tanan, ikaw maoy makasinati niini. Si San Pablo sa ikaduhang pagbasa, again, muingon kanato, I encourage you to think in harmony with one another. Welcome one another. Sama nga kamo, gi-welcome sa atong Ginoong Jesus. Reconciliation, pagpakighiuli ngadto sa uban is a mark of repentance. Lain usab nga area diin pwede nato nga mapuy-an ang paghinulsol or change of direction nga maoy awhag sa panahon sa Adbyento, mauusab ang mga butang nga atong gikahiligan. No? The area in which we control the senses. Importante sad ni siya, controlling the senses. What we eat, unsay atong mga gidungog, unsay atong mga nakita, unsay atong mga gibuhat. Nindot nga niining katapusang bulan sa tuig 2025, atong susihon sa atong kaugalingon usab honestly sa pagpangutana. What are my forms of entertainment? What are my leisures? Unsa kaha ang mga butang that I indulge myself with, especially when nobody is watching. Importante sad ni siya sa pagpangutana. Hilabi na sa panahon karon nga daghan kaayo ang makapalinla sa huna-huna sa unsay sulod sa kasing-kasing nga maoy makapatukmod diha sa buhat. No? Kadaghan ta makadungog nga dunay mga dili makiangayon nga mga panghitabo sa atong palibot tungod kay na-influensyahan sa unsay nakita, unsay nabisita, hilabi na sa paggamit sa internet o social media platforms. Dinha usab pwede ta makahimo og change of direction sa atong kinabuhi. Nga kining mga butanga kanunay lang nag-awhag kanato to be materialistic, to be sensual. And so importante nga pangutan-on sad nato ang atong kaugalingon. What are the things that I read? What are the places I go? Or what are the places I go? The sites that I browse in the internet, the things that I visit in social media platforms, the materials that I consume in the internet. Kay kini usab maka-impluwensya sa huna-huna, sa mga ipanulti, sa unsay naa sa atong kasing-kasing, ug maoy makapatukmod diha sa buhat. This is also a gray area in which pwede nga atong trabahoon, pwede nga atong hinulsulan, pwede nga we need to make a change of direction diha sa atong kinabuhi. Kini usab maoy pagpakita sa atong paghinulsol nga maoy atong pagpangandam ni ining panahon sa Adbyento. Mga igsuon, sa atong pagpadayon ni ining panaw sa Adbyento, ato untang paminawon ang awhag ni Juan nga magbubunyag diha sa atong ebanghelyo karon. Andama ang dalan sa pag-abot sa Ginoo. Ug atong maandam ang dalan sa pag-abot sa Ginoo kung kita abli sa pagpakighiuli
sa uban, sa pagpasaylo, ug abli sa pagdawat ug pasaylo. Atong maandam ang dalan sa Ginoo kung kita makamao nga mubadlong sa atong mga kahilig, nga ato lamang i-consume ang unsay makaayo ug atong isalikway ang makadaot nato, hilabi na sa atong paggamit sa internet ug social media platforms. Kay pwede usab kining duha ka area sa atong kinabuhi maoy ebidensya nga naghinulsol kita niining panahon sa Adbyento. Matud pa sa usa ka poet nga si Alexander Pope nga miingon siya, "What does it profit if Jesus is reborn in 1,000 cribs all over the world, pero dili siya mahimugso nganhi sa akong kasing-kasing, kawang ug walay kapuslanan ang Pasko." Mga igsuon, ang batang Jesus mahimugso unta nganhi sa atong kasing-kasing ug atong andamon ang luna alang sa iyang pagkatao niining panahon sa Adbyento. Hinaot paunta. Palihog manindog ug bag-oho nato ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo ako sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Hesukristo yang anak nga bugtong Ginoo nato. Nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Sa tumang pagsalig nga ang Dios kanunay magpatalinghog kanato, mga muyo kita ngadto sa atong Amahan sa pag-ingon, Amahan kaluy-i kami. Amahan kaluy-i kami. Nga latas ni ining panahon sa Adbyento, ang simbahan motubo diha sa grasya samtang sa kahinangop nangandam kita alang sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Magampo kita. Amahan kaluy-i kami. Nga ang mga nangulo sa kanasuran maghiusa sa paghago aron makabot ang tunhayng kalinaw ug hustisya dinhi sa atong kalibutan. Magampo kita. Amahan kaluy-i kami. Nga mangandam kita alang sa bag-ong langit ug bag-ong yuta, pinaagi sa atong pagtahod ug pagpanalipod sa tanang tawhanong kinabuhi, lakip na ang wala pa ipakataw. Magampo kita. Amahan kaluy-i kami. Nga sila nga mibulag gikan sa grasya sa Dios, makakaplag ni ining panahon sa Adbyento, ang labing maayo ug makapahimuot nga higayon sa pagkabig sa kaugalingon balik ngadto sa Dios. Magampo kita. Amahan kaluy-i kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo ngang halangdong Teofilo kamomot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan kaluy-i kami. Nga ang mga nangamatay makakitag katumanan sa ilang gilauman ug magsadya sa walay katapusan didto sa langit. Magampo kita. Amahan kaluy-i kami. Maayog maluluyong Amahan, panalangini kami sa among pagpadangat nganha kanimo sa among mga panginahanglan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
unsay among dalhon Ginoo, aron ihalad namo kanimo. Puno ikaw Ginoo sa gugma, alang ka namong makasasala. Amahan ang tanang ania kanamo, amahan nagagikan sa imong mga kamot, busa among ihalad king mga gasa alang kanimo. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo, dawato nun ta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawato ng taas sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug pagimaya sa ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug tibok na ang santos nga simbahan. Makapuy-puy unta kanimo Ginoo ang mapaubsano namong pag-ampo ug sakripisyo, ug tungod kay wala man gayud kami kaugalingong pahanungdan, hatagi lamang kami sa imong maluluyong panabang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Imanaosab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Aman ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi, gitagna sa tanang mga propeta. Uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag. Gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inig-abot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo, tugob ang among kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig. Busa uban sa mga anghel, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. O sana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. O sana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa mahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaosab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsuonay. Kordero sa Dios nga nagawagtang, sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang, sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang, sa sala sa kalibutan, at tagi kami sa kalinaw. Kini mao sa Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan.
Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko ang imo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Sa hugot nagatuho nga anaa ikaw sa altar, sa adlaw gabi ikaw nagahulat nga dunggon ang imong pagtawag. Kanimo, O Diyos, nagahulat ako, nga musulod ka sa kasing-kasing ko. Wala na gayud, ako'y gipaabot, nga lain pang sama sa kaayo mo. Ikaw ang bugtong nga gipaabot ko, ang gugma kong kabus ihatag ko karon. Ayaw itugot nga ako mahilayo, ayaw itugot nga ako mahilayo. Mag-ampo kita.
Human kami mabusog o Ginoo sa imong lawas ug dugo, pinaagi niining sakramento. Tudloi kami nga palabihon namo ang mga butang langitnon kaysa mga butang nga kalibutanon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Paibalo una, ang atong second collection karon alang sa atong tabang sa simbahan sa San Juan Nepomuceno sa San Remigio, Cebu. Kini nga simbahan naguba sa linog ni atong September 30, 2025. Ikaduha, mao kini ang mga nadawat sa box piso sa Caritas November 27 to November 3, 7,421 pesos. Ikatulo, karong December 8, Lunes, mao ang Solemnity of the Blessed Virgin Mary, usa kini ka piyestang iglilihi. Kita nga mga Katoliko adunay katungdanan sa pagsimba niining adlaw. Mao kini ang schedule sa mga misa. Sa buntag, alas 5:30, alas 6:30, alas 7:30, alas 12:15 sa udto. Sa hapon, alas 4:30, alas 5:30, o adunay prosesyon ining kahuman sa Santos nga misa, o alas 6:30 sa gabi. Ikaupat, aduna kitay pilgrim ngadto sa simbahan sa Birhen sa Guadalupe, Cebu City. Pagahimuon kini karong December 9, Martes sa alas 6 sa gabi. Atol sa ikawalo nga novena mass alang sa Birhen sa Guadalupe. Gidapit usab kita sa solemn foot procession sa December 11, Huwebes, after the 4 p.m. Pontifical o Bisperas, mas uban sa atong imahe ni Senyor San Jose. Dinhi sa atong shrine, aduna kitay triduong mass alang sa Birhen sa Guadalupe karong December 9 to 11, matag alas 5:30 sa hapon. Ang Fiesta Mass karong December 12 sa alas 5:30 sa hapon o gisunod ang prosesyon. Ikalima, ang parokya ng paygayon o kalihukan alang sa mga bata nga nagedad og 5 anyos hangtod sa 12 anyos nga giuluhan o paambit. A Parish Children's Jubilee nga paghimuon sa December 27. Kini usa ka kalihukan diin atong tagaan og pagtagad ang mga bata sa atong katilingban. Adunay paghimuon nga feeding program, giving o bundles of joy, simpleng mga regalo o guban pa. Sugod karong Domingo, ang mga membro sa Parish Youth Coordinating Council magsugod og panawat o mga donasyon alang niining maong kalihukan. Mahimo kamong mo-donate in cash or in kind alang sa dugang kasayuran. Mahimong moduol kamo sa atong parish office. Ikauno, mao kini ang atong mga schedule sa moabot nga misa di Gallo. Alas 8 sa gabi, simbang gabi, English Mass. Alas 3 o alas 4:30 sa kadlawon. Aduna kitay misa di Gallo dito sa Luok Gym sa alas 4:30 sa kadlawon. Ikapito, doon na kitay paghimuon nga light at tree sa mga adlaw sa misa di Gallo. Doon na i-install nga Christmas tree diri sulod sa simbahan nga gimugna sa mga nagkalalaing color sa bombilya. Ato kining i-switch on ang maong bombilya sa kadlawon sulod sa misa. Kung buot ka mo sponsor o bombilya para sa Pasko, bisitaha ang atong opisina. Katapusan, nagpadayon ang atong pagpanglimpyo o pagtarong sa atong sementeryo Katoliko. Giauhag ang tanan na sa adlaw sa paglubong atong ibilin ang tanang mga buwak sa inyong panimalay. Didto na siya i-dispose o dili na kinidadon sa sementeryo. Naghimo usab kita karon og inventory sa atong sementeryo. Gipainomduman ang katawhan nga ang tanan transaction bahin sa atong sementeryo sama sa paglubong, bone chamber o guban pa. Paghimuon lamang dinhi sa atong opisina sa parokya o dili dito sa sementeryo. Kung gusto ka mo masayod sa mga kalihukan sa atong parokya o unsang paagiha, ikaw makatabang bisitaha ang atong parish office. Daghang salamat. Malihog manindog alang sa katapusang panalangin. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaosab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan.
Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Umani ka, Mesiyas, kami kanimo naghandom. Ikaw man ang paglaom, kanamo maglum.